Tanaw Unsa nga. man ay katong dahon sa una, unsa may iyong kuan ato? Kanang Dahon saging na isod, kanon din. Ang sudan po dito re ipon sa kanon. Nya unsa may sudan nin sa una? Kasagaran, sudan mo sa una tulingan, inununan. Din ibutang sa dahon pa ibabaw. Eh, butaras kanon na na, eh, paibabaw na dahil kutod. Wa man may kaagi na sa una, namo jud may balunan. Ah, na may balunan. Kami sa una wala. Bisag sulanan sa papel wala. Nya unsa may Lukuto na ng tibok papel diha, isod diri sa likod. Dayon ang lapis higtan og pisi. Eh, baliktos po diri sila na bukusan og gapaka. Wala may sudlanan. Kung mag-ulan lagi, dagan ko sa ingan ko ag unas pusto na ko unas akong papel. Wa kay mabasa man. Ay nya kanang lapis ninyo sa una, mauna na kanang hilo. O mao na na. Oh, grabe no. Mao na imong lapis. Nya na pon may balon sa una. Na ah, mabalon ni kwarta, ah, wa may kwarta. Asa mo matag lolan mo kwarta? Nya unsa Na. may yung palit niyong krisis? Ah, wala. May palit. Way palit. Idiyan. Idiyan ko sa una. Wala ko papel. Matagay ko 5 ma. 5 centavos ako ngayon. Ako 5 centavos, ma kay wa ko'y papel. Ay, absent, wa ay kwarta gyud. Na. Ay sa eskwela ron. Mo man. Impas. Di. Nauna na ko. Saon man. Absin na lang ko. Absino ko ani kay way kapalit papel. Blanse. Ah, to ay daghang bayabas ang ditong ano. Ah, eskwela ko wa ko'y papel. Po po kung bayabas tong daghan so buyot pa kanang katumbuli nga ko gilala Oo, mo hindi mo buyot. ang bag. Ah, mo bag. Kamao mo tong buhat kung puhan tong Ah. ikuang dre ang babae. Amo isod na. Po daghan kay bayabas. So sa hambag hambag man. Eh, abot ito, kuhit ito. Kasi gusto ko, bailog, papel na ko, ano yun itong bayabas, oh. Sa ilugan. Ka katong mga datoon. Oo, itong nagkagpapel nga, binalon. Ah, ilog. Nya sa kabuk, bailo, ano kong lima ka papel. Nga daghan kay bayabas. Patay. Ah, daghan ang kong papel. Okay, pero dili, entero nga balon. Na, Oo, kanang isa-isa. Kaya gihayra na, Oo. di makbuhok na. Pero daghan na. Sos karon pag uli na po. Uli kami na to sa balay. Akong lapis kinabugto man ang higot sa nga baka nawala. Wala na pod. Problema gini uma sa akong isulatan ni. Wa ko lapis. Baling sa kong po bayabas. Pailisan na pug lapis. Bayloan pug lapis. Katong lapis nga tag-ana ng tagas dili na entero kay. Asa mo to ibaylo tong Mo jud. entero. Taga-taga. Kato nang mugbo na lang. Mugbo daghan ang lapis ka di na rin mawaha di na pag gidaghan. Nya di nganong di man mo tagag kwarta. So, atong inahan ako, tig ito dalawa. Mas malipay. Nya ang balon inyo sa una tag 10 tabos. 5 centavos. Aw 5? Centavos nya di pa jud ay mo hatag. Di ah. Tay kuyawan na. Di, mga tag to pang katong lula na ko nga tigulang na abot mo gyud mo to. Ako kamay pagkakaay to pagkamatay to. Mo to itighatag na ko dahil to ana sa kamison ay nga. Ang kwarta giputos og panyo gibukos di sa kamison ani. Dong, naa siya ka dong. O di kwarta dong. Di centavos lipay na yung tagaan kung centavos. Nya mapalit na sa una. Ay, bingka nga pati na ko ang haon 5 centavos ra. To, karon bag 5 ng bingka. Gamay kayo. Oh, nagtag just gamay kayo. Pwede na mahalas bingka karo sa una. Pwede balik-balikan ako Karon. ang bingka. Ibilin sa na kung uban diha. Unya na ko haon sa hapon. Nilulo day ka mga yung kwarta nga wa kay balon. Sa ko kahatag itong lulo ng ang kwarta niya to ang pong mama. Ah, pat. Impas niya hangol mo jud kay tos lula. Ada. Sa dalawa ito. Mga bitaw tong ulitaw na ko diha. Bago pa kong intrigo og 700. Blanche ko dagat. Pagkahapon, bayli man diha diha po rin tugo. Ma, eh, kwarta ma. Eh, bayli niyang gabi eh. Sana daw, wala na di kwarta. Pamalit na. Wala na di kwarta diha. Bago mong intrigo kan ko kwarta. Adto lakaw sila dito sa ang sabat o pangansi kabadong itong pista diha sa kabadong itong pista diha sa ang tugok. Nga ako pagkagabi ito humag pangadji, bayli man. Lakaw mama nito simbahan diha sa sentro. Kayo pa na akong mga karton. Sus, kanami ko Kawat na. Oo. Nami ko 300. May kayo pagkapilo sa sinina na iplutitan ito. Kora ba kuha? Wa na ko'y kwarta. Ako ni. Kawat imo tran. Horo tawa ay gibilin. Nya. Lakaw ko. Umagpanyakon. Wa pa sila uli. Umagpanyakon dito ang sentro. Eh, mailin ako. Eh, kabuntag na. Dong. Unsa ka orasan uli? Ana tang karon. Ay kadaw na eh. Naa kay kwarta na. Maili mo ka. Unsa kay kwarta mo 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 kay kwarta ngayo ko nimo. Mo kay kwarta daghan ko amigo da maili ko. Dalhon mo ko nila. Wa ko miingon nga nawang kwarta kay kasapaan ko nako. Ah. Nay mawala nga mo kay kwarta unsa may mawala. Yun. Kasi hilom-hilom siya. Sige, sige, kaya na pong. Kung usap na imong pang dipilo naman ang imong pagyab-yab sa ay daghan kay tayo sa ok-ok daw. Awin niyang nalimot na siya ba? Sa may kwartahon, tagsaog, kuha na ko. Wag siya bawat eh. Sa isahang maro. Ay, itong inahan ako. Adaan, bukos gamay ko sa una nga. Kanang ingon na kasaan nami. Kanang narding, ug manghod narding, diha na ipon na mo. Nya, lima mi kabukdaan. Magsuon gyud. Nya punan na duha, pito na mi. Nya sila pang mama, papa di siya mi. Ini pangaon lagi perti buta. Lalay din na wa may lamisa. Butang sudan din ha, awk na ng kanon. Pero ang sudan, tagtag sa aming bahawan, no? Imo ni day, na, ana nang inahan. Pero na ito yung lubi dito. Tuam siya tuhukad. Gisukod gito nga, og kinsay magbinilya ko sa kaon, hapsan tong lawan. Bunal. Oh. Nadari pala layo ko tuam ang inahan ko. Papa na yun. Nardi ko. Nang, sudan ba? Hungong ra kay. Suko mong inahan ko. Sudan. Ma, na, mama na. Na. Dodong ay, ngay sudan. Yan sudan, hurot na. Kilom na ba? Kaya ay, ikaw, kas kay kag sudan, ang pagsudan, ang utan ay, daghang utan ay. Sabo. Ilang, awa na ko, kuwan kayo, hindi na mahatag. Lago, kita kay ikaw niya, suga, no, sa unang gamay, Rebecca, suga, gas dia, utang dia. Tutang tunga. Oh, tunga, nang puspuro. Kando, sa takot kanon, to. Kusmuhan, suga, palo, palayo niya akong puspuro. Tinangit ngita. Punit sudan rin, punit dirin. Tindog rin, wala. Ang iring punas lo yun, sinyo niyo, akong butang na doon. Kasanyan ko ginang iring kaon. Hilak na. Kapan na sugat. Ang puspuro, kandita na. Iring na na. Ang iring. Sorry na iring. Yak walay sudan silang antinarding. Ah, hurot na, tikas-tikas. Mawa ni sudan rin ma. Sa hilong mo dahil, hilak naman. Kaya may kong sudan na, kung pahat kayo, imo ni day. Wala sudan, sige hindi ko sabaw. Tagang, kini mga dalo kayo. Ah, ako, tindog-tindog ko, di na kong lingkod eh. Sige, kung punit na, kukuha ko og sabaw. Ako, hilong mo pa. Okay, di man makita kay ngit-ngit na kung tindog. Suga diya, Oh. may kaya. Gamay ra kay katarong Petromac. Ingon ang ina, lingkod diha sa mga kamkaon. Igang kami magtapat oy, di ako eh. Kaya. Sus karon dula dula na. Sila unom sila kabuok mga babae nagduwa. Ako ra isa ikapitom ko. Ko mm. sila laki. Day, nang, manang ko daang natin. Dali mo diri ba kay magduwa ta diri kay ang akong dula litik plastic ko. Na sila kay nagbalay-balay man naglungag-lungag. Bata-bata. Paypayag na na, napoy ilang bata-bata si taom niya. Ang lata pod, ang salmonan, tak-tak ang ko nag glungag ko na sila. Haling-haling ko kayo dito karon. Ako mama na rin. Tabog itong mango itong isang gamay. Tulog. Di ko panawag nga. Makigduwa lay ko nila. Di man gisla mo anak nako. Naglain naman ila. Ako man ko sa madingaw ako man ko sa. Mo jud sa mikalitik nimo. Oo. Tukon pa na ako pamatira ko na ako. Patikwang ilang lungag, ilang balay-balay. Pangguba na ko. Tampangan na ko bugno. Sabit, Linda, Nardin. Pugno na ko mayo. Pat kasama na ko. Kamras ako. Ah, kanay ko. Panumbago na kay. Taksa ka ko mo ulit. Pungko hilak. Tulo. Hilak na. Sumbong kong mama. Ingon sa mama, unsa naman na? Gubot mo kayo. Ya, manumbag rin laki diri ma. Si Manoy, ingon si Sabit. Numbag si Manoy. Sige, sige, diri mo. Kaya na, may bunal yung pansoksok diha. Dire. Anong gisumbag nimo sila? Kung tanawa nga akong nga bukto ma, o pangusi nagmayo na, o patindagan ng gadlas o. Di na ko panumbago ng ilang kong pangusi. Tao, ang ngayan pumusumbagon mo. Kaya inyo mo nang pangamras niya, laki mo na, manumbag mo na, di mo na pangamras. Utro mo nang mabungi, gimusko mo ana. Palayo nang mo ana, ayaw, dol-dol mo sumbagan mo, kay laki mo na. Di mo mo kadaog, ano, laki. Pikatan, pikat ninyo. Kamu pa'y punalan, langas po pala. Hilong na lang po. Laban ko kung inahan. Ako, pakita ako, ba't nga ko? Pangamras. Tabangan ko ng tulog. Kalugar lagi ah, tag sa kumo ri, hila ka. Mo na natin nagkisos. Hindi ka ko ni suot. Manumpag po. Sumbagan ko ani. Dugay diri sa muyo. Ay, gagmay. Nga na diha. Ay, anak pa kadad ko.